mga kapuso nato sa Central ug Eastern Visayas, lauman ang mas maayong dagan sa panahon ug mga adlaw kinihuman nag-anam-anam na og palayo. Paingon ngadto sa Palawan ang cloud cluster nga napurma tungod sa easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa dagat Pasipiko. Ang naasoyng cloud cluster ang nihabol sa tibuok Kabisayan sukad kagahapon hangtod karong adlaw. Hinungdan nga duha ka adlaw nga nasinati ang madag-umon nga kalangitan ug katag-katag nga mga pag-uwan-uwan. Sa pagkakaroon ng easterlies gihapon ang nakaapekto sa Southern Luzon, Visayas ug Mindanao. Samtang ang hanging habagat ang mipasulabi gihapon sa extreme Northern Luzon. Sa pikas bahin usa ka cloud cluster nga anaa pa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility ang padayon karong gibantayan sa Pag-asa tungod kay posible kining mopaduol sa nasud sunod semana. Kining ato ang yun itong cloud cluster, kung ano bantayanan ni Ma'am Teo, model, nakakita nga, doon na gini siya potential na development next week.